Mapasigarbuhong gidalit sa SHP Team Talk server uban sa Season Radio Philippines. Kining sugilanon nga gituyo pagsulat aron pagpahaom adjig pagsaulog nato sa adlaw sa mga amahan. Sugilanon nga naguluhan. Anak, ania ang inyong amahan. Tagsulat o direksyon, Kuya Dudes. Music and Special Effects, Christian Kyle Plaza. Audio Editor, Christian Failnar. Recording Technician, Cesar Louis Recamara. Anak, ania ang inyong amahan. Mga higala, mayong adlaw, sa dili pa din nato sugdan ang atuang sugilanon, buot din namo nga ipaabot nanha sa matag usa kaninyo karon na naminaw ang among mga pangumusta o dungan sa panghinaot nga anaa kamo karon sa maayo kahimtang ug himsud nga panglawas. Bueno mga higala, ania kami karon aron sa pagdalit kaninyo nining usa ka sugilanon nga mahinungdanon ug matulun-anon ituyo jud pagsulat. Di mo drama o di pahaom adid pad sa ulod nato sa Father's Day. Nagsubay kinang atong sigilanon sa kinabuhi sa usa ka amahan. Natagyo na lang nato sa ngalang Rinaldo. Si Rinaldo usa ka amahan na biniyaan na og asawa ug aduna na lamang siya'y tulo ka anak nga nahibilin kaniya. Ang iyang mga anak mao sila si Bobong, Janet ug Rose. Bueno, sugdan ta ang dagan sa sugilanon sa dihang bata pa ang iyang mga anak. Ang lahat may misyon sa buhay. Ay, puntag naman day. Alas 5 na. Oras na po aron nga manginabuhi. Alas akong nga anak. Itugot lang ta sa Ginoo nga magpadayon na nga akong pagkalagsik aron nga ako matubag ang mga panginahanglanon sa akong mga anak. Kaya kung magkasakit ko unsaon ka na lang ka sila. Ay, pamukaon ko na sila. Bobong, Janet, Rose. Tay, Pamanguna mo. oras pa tay. Alas 5:30 na anak. Pero kinahanglan ta nga magigbisog umaning kamot. Narbaho ta. Labi na ako nga ako yung amahan. Kaya wa na laing nga makaakatar ka ninyo. Kundi ako na lang. Busa, maning kamot ug maning kamot di ko alam ninyo. Kung napalaunta si Mama Tay, di unta ka maghagog at timan sa amua. Napauntay makaatiman nato. Ay, ayaw na gunahuna ang inyong inahan. Kay ana na siya ilaing pamilya. Og nakasiguro, o nga, ahay-ahay na kaayo karon siya. Apan karon, kinahanglan ko nga maningkamot alang ninyo. Ayaw mo kabalaka. Paningkamutan ko nga ako yung mapatarong akong trabaho. Kini tungod alang lamang kaninyong akong mga anak. Aron mahuman ko kamo sa pagtungha. Tay, inigmadako ko. Tapos, mahimo kong nurse or doktor. At imanunti ka, Tay. Dili, kiti ka biyak. Tabangan pati ka, Tay. Promise. Pagkabuotan ninyong mga anak ko, way sama ang akong dakong garbo alang kaninyo. Ug hinaot ko nga madako kamo nga magsubay sa dalan nga matarong. Uspon ko salamat ninyo o pagkabuotan gayud ninyo. Sige na, pagkakatar na mo,
aron dili na ka mo malate sa inyong klase. Nahuman na gyud akong hatod ang akong mga anak sa eskwelahan. Kinahanglan ako nga moadto dito sa akong trabahoan kay pasig. Malate ko. Pagkadaghan ra ba ng mga proyekto karon? Kinahanglan nga maadto ko samtang dili pa uwihan tanan. Yan ako sa trabahoan. Uy. Si paring Rolando mo ning akong sugatan. Pre, kumusta? Gating si Erbay. Uy, pre. Ngayon ka lang. Ay, gikan pa kong gahatod sa akong mga anak sa eskwelahan kay di ko gusto nga malate itaw ni sila. Ay, Uy, ay. Mo ba? pre. Pre, ka pa o? Paon sa mo. O lagi, pre. Kuan ba ka nang di ka maglisod ani imong trabaho kay nga ikaw gatiman sa imong mga anak tulo ra ba na taon ka buok. Ayon saon mo, pre. Lisod man, pero kinahanglan ako buhaton, pre. Maning kamot ko og lang sa akong anak. Og nalipay na malasad ko, pre. Kaya at least, ang ako ang kinabuhi, ingon ini lang kasayon, matrabahoan, balay, eskwelahan, trabahoan. Pero at least nalipay na lang ko alang sa akong mga anak. Kung hibaw ka pre, kuan ka pre, sulundon ka nga pagkamahan. Bisan ako pre, siguro kung ako'y may nganaan pre, di na ako nabuhat na imong nabuhat karon sa imong mga anak. Bilib, saludo ko nimo pre, thumbs up ko nimo diha pre. Salamat kay Pre Rolando. Saon to man nga, wa naman daw ko'y asawa, kay kung asawa nangita maglaing pamilya, so ako na lang gyud ang mahog og inahan og amahan sa akong mga anak. Busa ako paningkamutan nga akong mapanumbo ang ilang kaugmaon tungod lamang kanila. Uy, pre. Kita, pangatto na lang sa trabahoan kay basig maabtan ta diri sa tong pormas tong amo, Ginoo ko. Kasampan na unya ta. Lisod ra pag Dali, trabaho. dali, pre. Tada, pre. Saludo ta. Ade. Okay. Sige, let's go. Tara. Mga anak, pagkamalipayon ko gayon, mga pahalipay alang kaninyo, kay natapos na gyud kamo og nahimo ng usa ka professional. Mga anak, mga pahalipay kanimo Bobong, mga pahalipay alang kanimo Janet, o ilabi na kanimo, akong kinamanghuran nga si Rose. Mga pahalipay alang kaninyong ako mga pinasigarbong mga anak. Tay, di tingali tungod nimo. Dili may ini. Busa paningkamutan namo nga matuman tanan among saad. Ug di ka magmahay. Kay di tungod nimo. Di kita mo ni makabuo tay. Di pa kay mi tay. Ako gani tay, wa na ko damhatay nga asa na ko ka pulis karon. Ug usa pagid ka owner sa insurance company. Salamat kayo tay. Maski ako tay, dako kay na kong pasigarbo. O dako kay na kong garbo tay. Tungod kay maski pa man sa imong pagka-construction worker, pero napatapos gid kini sa pagtungha. Og karon, nakabot na nako ang akong dream profession nga mahimong usa ka doktora. Salamat tay. O ipasalig na ko nimo katong gisaad na ko nimo tong bata pa ko. Ako gitong tumanon tay. Kay since ako na lang man jud ang wa na ninyo namong tulo, kabangan gid ti ka tay. Promise na nako nimo tay. Ay, mga anak, intahon ka ninyo.
Ayaw na ka mo paghuna-huna pa ni ana. Kaya wala na gyud ako mangandoy. O mas makapaharuhay ka na ko. Ang mahinungdanon, kamong tanan, nako mga pinanggang anak. Nahimo na gyud in taong usa ka pinasidunggan o nahimo ng professional. Pagkamalipayon ko gayon. Tungod na sa mong pinanggang tatay. Ug tungod ana, group hug. Group hug. Ay, nagaminyo na yung taon akong mga anak. Ug nalipay sab ko nga, maayo ug haruhay sab ang ilahang pagpuyo karon uban sa ilang mga nagadaiyang pamilya. Pero, ay, taod-taod naman yung taon silang wa naman suroy din ako. Kumusta na ka ang ilahang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi karon? Pero ako nasayod naman ko na haruhay na sila. Apan, hinaot lang unta nga. Muduwa unta sila Amerikan ako. Basin busy sila. Siguro, ako na nasa siguro yung adto. Kay, murag, ako nasa napalantawan nga. Mawa na ni akong panimalay nga kipuyan. Kay, idimulison mo kini sa tag-iya sa yuta. Kay gamiton lagi. Gusto? At tuon ko niya ang akong mga anak. Unsa man ni akong ubo eh. Prag, nikalit mo lang ni. Unsa kini? Tugo! Ginoo ko! Nganong nagsuka kong dugo? Ngano? Kinahanglan nga. Antuon ko si Bobong nga akong kinabugwang anak. O magpakuyog ko niya. Ngadto sa doktor. Aron nga magahibaw ko kung unsa man kining hinungdan nga nung nagsuka kong dugo. Manto ko karon sa akong anak. Ni ana yung mo sa bahay sa akong anak na si Bobong. Manokto ko. Maayo. Si tatay ba? Maayo. Tay! Tay! Uy, anak. Bobong. Dali, tay! Dali, tay! Hindi mo nakikita mo, tay. Okay, nakaduwa ka din, eh. Salamat kay. Tay, Salamat kay anak. sa man hitabo mo, tay? Nanong, Ay, hiwang ka naman, og, ay, sakit ka, tay. Dali, tay, dali. salamat kayo anak. Ay, kuan manggod. Tungod na siguro ni sa akong pangidaron mo ng aning ani ko. Aduna na unta ako'y ahangyo kanimo. Isip akong kinamagwangang anak. Mas man na, tay. Ang atong karaan nga balay nga atong gipuy-an kanhi. Gubo na siguro karong orasa, giguba na siguro sa tag-iya kay gamiton man nila ang luna nga di inuoy gitukuran sa atong balay. So wala namang ko'y kapuy-an maghangyo unta ko ninyo ilabi na sa imong asawa
ug nimo mismo nga kasamtangan una kung ari una mapuyo ninyo uban kay wala mong ko'y balay nga kapuyan. O usap pa sab, makauban ko usab kamo, ilabi na ikaw nga akong pinalangga o akong kinabuguangang anak. Kana ko mahimo lang bobong. Sa akong kabahin tay, wala ko'y problema nga anhi ka. Pero amo na ng hisgutan sa kong asawa. Ha? Dini ka lang una. Sige, anak. Ayaw pa init. Ay pagbuhat sa adlaw. Sige na. Magpaabot ng kunin mo din sa upos, anak. Manginaot ko nga maayo ang panag-istoryahan ninyo sa imong asawa. Kabahin nining akong untang paghangyo kanimo. Sige tay, alis ako tay. Ako asawa. Itsit ako. Day? Dali para gud diri. Basta may ato day. May problema. Unsa to? Diri mo puyo imong papa? Kuan man ko day. Kanang namo maggumbay. Para namang bayas una, hindi mo ulis na. Nya, sa papasad. May sakit. Nya, wala sa kapuyan. Munang, okay ba ni mo? Yan ang una siya. Uy, dili koy. Kay naman na siya sakit. Nya matakdan na rito mga anak. Uy, dili koy. Sige lang, guday, amahan mo na ko ni. Muna nagpadako na ko. Basta. Bahalag magkinaunsa o magkinaunsa gyud. Di gyud ko musugot bahalag amahan pa na nimo. Kasabot ka? Naglalis pa man ni sila. Kung dawaton ba ko og di. Kay murag... murag huway ko asawa sa akong anak nga si Bobong. Kaanhi ko din sa ila. Wat, mulakaw na siguro. Kung kay murag... wa ko'y panahon. Siguro din sa ilang panimay. Si Bobong, ani paingon rin ako. Tay. Tay. Anak, Di ka subo na ko, tay. Gustuhon ka man nga anhikaw na mo puyo. Tungod sa mga kahimtang. Naluwi ka sa mga kahimtang, tay. Pero, busy mi. Busy mi sa kong asawa. Managsama min doon ay buluhaton sa matad adlaw. Pasensya na ka, tay. okay ra anak. Okay ra. Wala siya masayod nga nakahibaw kung nga naglalis silang duha. Tungod sa ilang pagkikumprontasi kung dawaton ba ko nila o di. Ani na lang anak. Kung mahimo mo ba akong kuyugan ngadto sa imong manghod nga si Janet, kay sa pamasin lang nga dawaton ko sa imong manghod dito sa ilang Pinoy-anan. Sige, tay. Kuyugan di ka. Dali. Kay, malakaw na ta. Sige, anak. Yan mi. Tay. Yan ta, tay. Yan tala, Janet. Dini ka lang sa kong luyo, ha? Kay, Sige, anak. manok ta ko sigid. Maayo ka. Maayo! Janet! Tay! Manoy! Lalagi mo.
Nyami. Uy, anak, Janet, kumusta? Pagkaksa ko nimo, anak. Ayoko gasa, tay. Giwagli ko nimo. Tay, naunsagot ka, tay. Kadaot na nimo. Wa ninyo na si kasuha si Tatay Manoy? Ay, kuan mo gud anak, nasakit magud ko. Tungod siguro ni sa akong pangidaron. Kaya nga wa sa ko'y klarong kapuyan, kay gidemolis naman. Ang ato ang balay dito, pero aron ka masayod, mamahimo ba nga nag-istorya kita o mag-istorya ka mo sa imong maguwang. Kay kung mahimo lang unta, anhilang una unta kumupuyo sa inyo samtang wa pa ko'y kapuyan. Nga maski barong-barong lang, nga aron magkapuyo sab ko. Mao ba, tay? Grabe naman sad ka, tay. Natiguwang na nimo. Jud ka kaatiman sa imong kaugalingon. Dayon lang sa mo, Manoy. Nagkura lang sa si sige. Tatay. Dayon, magstorya lang sa ta. Sige. Tay, nay bangko din eh. Lingkod na din ha. Nagsulti lang ni Janet. Salamat kayo, anak. Sige. Net, magsulti ta. Manoy, unsa kong pagkahitabo, Di ka na status amo. Or, di sa dawaton sa mga asawa dito kay mahadlok ng asawa. Matakda na mo mga anak sa sakit. O, nakita magod ko nga medyo arang-arangan ka o dako imong bahay. Mahimo bang anhilang una na to restaurant sa tatay din? Wa ka na yabag, Manoy. Kada adlaw, daghan kog bisita. Daghan kay kog kanegosyo. Oh my God, si Tatay na lang po akong dawaton. Kabalo baya ka. Na, tanawa na yung itsura. Daot na kaayo. Nya, mga takdan mi. Kabalo baya ka sa panahon ron. Pasigi COVID na si Tatay. Naunsa naman taon ka, Janet? Amahan na to na. Wala kang Lagi, takot sa... amahan na to na. Taka-taka raman ka, Manoy, oy. Wapo ka naghunahuna sa akong mga kanegosyo. My God. Janet! Naglalis ang akong mga anak. Ingon sa gibuhat usab kini dito sa balay nila ni Bubong. Ug daw sa dili gyapon ako dawaton maski sa kaugalingon kong anak. Ang katabang, bigawas gikan sa kusina. Oy, may buntag, Sir Naldo. Oy, ani Sir Otto, beg. Pwede ba ako mag-uhaw ka? Ay, salamat kayo. Inday, salamat. Minom ko na yung tubig. Oy! Ala, oy, tikya! Nanay ka naman ang imong gipagamit. My God! Mahalon ba yan ako na nga baso? Dapat disposable glass lang to. Ay, pasaluwa, ma'am. Kabalo ba si nanay COVID si tatay? Ay, pasaluwa agad ako, ma'am. Janet! God! Nisobra ka na! Ultimo baso ka na dihata sa itong katabang. Di na ka! Kaarte mo ko mo. Wa ba yan kabalo no? Wala ta kabalo, Oh, wala ta mga kabalo. Kinsay-kinsay mga nakasalumuhan ng tatay. Mga anak, ayaw na ka mo paglalis pa. Nagubo-ubo na ganun na si tatay. Igo na ka mo. Janet, Bubong, igo na. Nakasabot na ko, nakasabot na ko. Igo na no kamunana. Ayaw na ka mo pag-away. Mulakaw na lang ko. Ayaw ninyo hutda o ayaw ninyo putla ang inyong pagkamanagsuon. Pag dinaitay ka mo, mong duha, ayaw na ka mo pag-away. Sige na. Mulakaw na. Ako na mo ay. Dala na yung baso tay, ilabay na. Huwag batasan mo. Huwag batasan, Janet! Sige tayo. Dali. Matata sa kumahod. Kasi dawatan ta dito.
Lagi ko kong Janet. Saan ang taon ba siya eh? Arte! Sukit na nagdato na. Igo na ni anak mo. Tay, Igo na. Ayaw pagsulti og dautan batok sa imong igsuon. Hinumdumi. Nagsuon ka mo. So ayaw ka mo pagpinuhalay sa inyong mga garbo. lain mo yung sa tay ba? Di ka mamaluoy. Na, pasagdi. Nakasabot ko sa imong igsuon. Ilang yun siya gusto nga maguba ang iyahang plataporma sa iyahang panarbaho. Igo na ni anak. Sige tay, kay tawagan ako si Rose. Mamasim ko nga makatiman siya ni mo og may ta na di. May ganun ta. Haso na tayo ba? Sige tay, ano lang una ka din eh. Kay siyang tawagan. Ano kas kong luyo tay ha? Sige. Tawagan ako si Rose. Kuhan ko. Ito doon na. May bagdi na. Katugi ba makatubay ka niya? Kasi gisulsula na ni. Niya eh. Hello, boss! Hello, Manoy. Nananawag mo ka. Busy ka ayoko. May tuyo ko ni mo, may nungdanon kayo. Unsa man na ba? Dali akay nagdali pod ko. Daghan kay kog trabaho. Si tatay ba? Wala balay. Nga nasakit siya. Amo sa sang ipa hatod diha nimo. Ako sa sang itugon diha una nimo kay di mi kaatiman ni manang nimo. Saro naman sad po, Manoy. Uy. O lagi. Sa aton tulo ako pay wa na minyo. Pero sabta ko, Manoy, busy ka ayoko. Doktora baya ko niya. COVID baya nung panahon na. Daghan kay mga pasyente diri sa ospital. O sige, Manoy. Di na ko magdugay og pagkigstorya nimo. Sige, busy pa ko. Bye. Nasabot ko nga. Dili mo dawat. Kung imong igsuon ka nako. Oo. Taon sila tay. Sige lang. Ay, ni mo tay. Sige lang, anak. Sige lang. Muli na lang ko sa atong bahay. Muli na lang ko. Ayaw na lang mo paghago pa. Gidemulis naman ka to. Kasi wala nakikaulian dito. Sige lang, mamasin lang ko. Basi tuod og wala pa pamahingon tang maguba ang tanan. Kung adunay ginagmay nga tapik sa atong panimalay, dito lang ko magpundo. Buhan aduna lang ko'y kapasilungan samtang magpalabay ako sa pagtikyop o sa kagabihion. Nahala, sige, dili na lang ko magdugay. Ato na lang ko, anak. Ug salamat kayo sa pag-uban mo kanako sa imong mga igsuon, ha? Tay, gusto na ko man dyan natabaon ta. Pero di ko mahimo tungod sa kahimtang dito sa amo. Nakasabot ko. Asawa. Nakasabot na ko niya anak. Sige lang. Padayon lang mo sa inyong pagtukod o paggiya sa inyong pamilya. Kaya ako muuli ko sa balay at ako magpalabay unya sa laing adlaw o sa laing gabi na usab. Mato na ko, anak. Di na ko magdugay, ha? Sige, anak. Bong. Tay! Tay! Ayaw na patlakaw, tay! There are moments on our journey following the Lord when God Wa ginudawat ka na ko ang akong mga anak. Di na lang ko daplin sa dahan. Nagpangayo na lang sa katauhan. Nagpakilimos na.
Salamat ninyo. May pagkaon, Salamat daw ninyo. Salamat. Lang kini ako ang kwan ako ang sa kabuyot nga pan. Imo kanay kini. Salamat. Salamat kayo. Ay, mo na ninoy oh. Thank you. Salamat kayo. Salamat kayo. Lan, tuloy kay tiguwa. Kumusta ko naman lang ni. Ni lang ko na sa dalan nagpakilimos. Asa ako paingon. Asa ako paingon. Dong, Unsa ka man rin sa lugar? Unsa ka? kuan. Nagpakilimos in taon ko doon kiwa naman ko pamilya. Wa na mo dawat na ko mga anak. Anak. Sige mo. Kani mo mapagkaon? Kani mo ni pangilimos? Kani? Ha? Kani? Ayaw dong maluoy ka. Ang bini. Ayaw dong. Wala ko'y laing panginabuhian. Maluoy ka. Ayaw dong. Matag ha? Uy, nakuyapan. Diyan, unangay mo. Dirisre. Diyan ka na. Oy. Daghan magtawag ka. Tuod. Magmisa ra ba day si Padre na sir? Sige, mandam na ko. Unsa man ang naa sa unahan? Tunay marag tao? Atuon ako. Uy! Tigwang! Naunsa may tigwang? Nakuyapan! Atuon ako si Padre! Padre! Oy. Dunay! Oy, usa may nakita mo Dunay kanimo tigwang. GR. Dunay tigwang! Kanang gahangos ka na. Tigwang na nakuyapan, Padre! Oy, tigawang ano kaya pan? Tuwa ka sa gawas, Ano yan? Padre! Luoy ka yung kahimtang, Padre! Nakuyapan! Oy, mo ba? Ginoong maluluyon. Tawag si Ikwan, si Cesar, or si Louie, patabang. Dalaan ninyo sa simbahan. Pagdali ka mo. Taron, dili. Benedictus, Benedictus, me benedict, in nomine Benedictus, in nomine Domine. Ay, salamat. Nahuman na gid ang misa. Mayroon kay daghan-daghang nanimba, daghan-daghang yung nanambong. Salamat taon Ginoo kay gilamdagan ni mga tao bisan pa man sa kakulian sa panahon. Daghan kay po nanimba karong Domingo ha. Iyon na pa. Akong atuon tong giingon ni Dudong GR nga tao kunong nakuyapan. Diin magkaton nila ibutang sa lawak nga bisitahanan basin dito nila gibutang. Doon lang ako sa pultahan. Lisuon ko ng siradura. Oops. Ana ara siya. Pagkaluoy niya. Pagkadaot og gisi-gisi ang mga saina og ingon man ang iyang pantalon nga gisulob. Tagadiin man kani siya og hain man ka ang iyang mga pamilya. Ingon man iyang mga tagtungod og paryente. Hina-hina siya klihok. Mayang adlaw. Hain ko. Unsa kinindapita. Ani ka sa parokya sa San Vicente Ferrer. O ako si Father Nasser, ang Paris Priest din ni mong parokya.
Kinsa ka man? Mayong adlaw, Padre. Ako dahil si Reynaldo. Usa ka Manoy Reynaldo? makililimos. Unya, nganong nahitabo man nga nang limos ka na lang man. Ug nganong anaam ka man sa kadalanan na kuyapan. Unsa may nahitabo kanimo Manoy? Adunay, pidol ka na ko. Katao. O iyang gigilog ang tanan kong kinitaan sa pagpakilimos. O mga pagkaon nga gipanghatag sa mga tao nga mahilabay sa akong dapit. Yun na pa. Ano na ka ba'y mga anak, pamilya o asawa? Abi mo, Padre, aduna ako'y anak, tulog ka buok. Apan akong asawa, aduna nila ang familia. Mo isarang nga nakahatag kaniyang kabulhanan. Akong mga anak, sadyang gamay pa sila. Grabe kaayo ang ilahang pagtahod ka na ko. Aduna na sila yung mga panaad, aduna na sila yung mga gipanumpaan alangan kanako. O mga plano, alang kanako. Kasabta ako, padulong na sa pagsawop ning kalibutan na. O, hinag ko na sila. O wala lang na ko damha ang kalipay, kay nahimo na silang usa ka mapasinungganon nga mga tao. Usa na sila karon ka profesional. O kana mao ang garbo kong mapaybao. Mao ba? Apan, niining panahon na. Relax siya. Wa, kumasayot kung unsay ako magawa. Apang karbo ko gihapon silang ingan ug ako giilang akong mga anak. Kini doon na bisan gisaliguhay ko nila. Sige lang. Ang bisan pa man sa ilang pag-ayag ka na ko. Bangon po sa akong kabatayon ang akong nakong kanila. Pasag di lang, Manoy Reynaldo. Kay iapil na mo ka na sa mong magapagkampo. O unsa may nahitabo sa imong kinabuhi. Pag atong iampo nga malamdagan unta sa may una-una pag imong mga anak. O ila ka ng sa pupuhon sa imong karong nahimutanan. Sumasalop na ang akong kalibutan, Padre. Apan, sa gagmay ko lang nga pudyot sa akong ginhawa. Ako naglaong paghihapon nga mahibalik ka na ako ang pagrespeto sa atong mga anak. Manoy Reynaldo. Kaya na ginako makita sa tatay. Sukad sa katapusan namong nakita. Human mo sa balibari sa iya untang hang. Nga, amo utasan sa gupon. Bisan kadyot lang. Aron pagpangita ng lain niyang kapuyan. Apan, managsama may wa mutuman. Sa iya hang. Giminyo na kay kong tatay. Hain na magita siya ron. Gusto. Mapauli ko sa amo.
suwayan ko adto dito kung tuabas siya. Yan ako. Ang luna. Kung asa nagtukod ang among bahay kanadto. Wa na. Wala sa dinis tatay. Ay naman ito ang katay. Di ko mapasailan kung kagalingon tungkol sa akong nahimo. Nakabalibad pa man yun ko. Ay, nastop. Manuwag kong dyan eh. Susiyong na ako. Basta tayo dito sila. Niya. Hello? Net? Hello, Manoy? Doon ako pangutana. Naa si tatay din ha. Si tatay? Di ba ka mo may kauban na to? Madiri si tatay, oy. Ano naman di ay? Ngayon magod siya nga mapauli nga nando sa balay niya kay ato na kuno siyang pahuway dito o pila na kabuan ang nakalabay human sa iyang pagpauli o nakahukom unto nga muanhi dinhi kay aron unta duawan lang siya pero lakip ang kanhi nato balay nga gitukod ini luna kun asa ko wa na sad lahi na ani dinhi og wa na sa tatay. Isa? Hain mo ka si tatay. Basig na ilaros, Manoy. Manawag ako, Rose. Sige. Salamat, Net. Good morning mga brad and sis. Morning, Dok. Good morning! Good morning! Morning to. Morning, Doc! Morning kayo, Doc! Asa man, ready na ba tanan ang mga dad Yes, Doc! Ready na mo? Okay na, yes! Okay na, Doc! Handa na dito na, Doc! Good. na, Doc! Taod-taod mga doon na sa simbahan kay kahibaw ko nga nagkaabot na parot si Father na sinin na to. Yes, Doc! Okay na, Doc! Naandam na tanan, Doc! Ay, kadali lang ha kay nasa ko bagon nga tawag. Okay, Doc! Take your time! Excuse me. Take it time. Kinsa man dahil naman ako? Isi man naman dahil ni. Hello, Manang. Hello, Rose? Nadira sa inyo si tatay? Si tatay? Naunsa naman taon mo, Manang? Uy, nagparihas raman mong Manoy. Di man mo kabalo mo atiman ni tatay? Rose. Pero sige na lang. Since naaman may outreach program nga pagkahimuon ka sa simbahan, adtuan na lang ko ninyo, hapit ako ninyo. Kay inighuman na mo, sabay na nato pangitaon si tatay. O sige Manang, bye na, bye. Natawag na ka na dyan si Rose. Nasa na kayo. Wala yung mga pahita po. Lain din kong kulbas kong dughan. Yan hapa ko si ginuktok, dabi. Taas ang taas tatay. Akong telepono. Si Janet tanawag. Ako tapagon. Hello, Janet! Manoy. Tama si tatay daw dito ila, Rose. Ano ya? Matag pa ni Rose. Dito na lang kung mag-abot sa simbahan. Kaya pagkahaman daw siyang outreach program, dito na lang daw nagpapangitaon si tatay. Sige. Salamat. Ato na ko. Magdali ko. Ni anay kimi sa simbahan. Adto na namo si Father.
Dito tayo lang simbahan, oh. Gwapo tayo. Nice sa yung simbahan. Dito, no? Hala, dako. Apo kayo ng simbahan, no? May kay pintal. Uy. Good morning, Father. Oy, may buntag sa. But, Rose, ikaw man dai kini. May buntag. O say inyo hangya toyo. Nialagi mi, Father, kay ginapatuman na mo ang among annual outreach program para sa simbahan. Oh, yun na. Panglingkod una kamo. Logi, Cesar. Taga-igbang ko itong mga bisita. Ay, lingkod. Salamat, Cedric. Actually, Rose, Salamat kay Father. Rose and brother and sister, nindot kaya to ang inyong pag-abot karon. Timing kayo tungod kay doon na kami nabangalan ng usa ka tiguang o usa ni siya ka makililimos o nabangalan sa kung usa ka sakristan nga nakuyapan sa daan. Tamang-tama inyong pag-abot tungod kay nakatabang gyud kamo kaniya. Tama ra gidi ay, Father, kay isip mga Kristiyanos, isip mga alagad sa Dios, katungdanan namo ang magtabang o ang mutabang sa among isig kaingon. Di ba mga brother and sis? Tinood yan na, sister. Tinuod yun na siya. Mayo. Abi ninyo, mga brother and sister, Rose, natandog kay ko sa kinabuhi nining maong tiguang. Tungod kay usa unta siya ka sulundon ug tinamod na amahan. Apan ay biniyaan siya siyang pamilya. Biniyaan sa iyang asawa ug sa iyang mga anak. Matud pa niya kanako. Nga iyang asawa miuban sa laing lalaki. Ang iyang mga nakusab, iyang mga anak. Aduna na kaugalingon ang pamilya. Ay, naluoy kay ko na yung mga tiguang. Uy kayo. Matod pinayakan ako, mga brother and sister. Nga pauno niya, hangtod sa iyang lugnanan, ang iyang kamingaw sa iyang mga anak. Ingon pa gyud siya, nga bisan kuno gamay, wa siya mga pagdumot o gitanong magkasilag sa iyang kasing-kasing, kundili ang matuod nga pagmahal o pagpangga sa iyang mga anak. Patigbabaw sa iyang kasing-kasing ug mao iyang bawnon hangtod na kuno tapos ang pitik sa iyang kasing-kasing. Kinuho ko. Kusog sa kuba sa akong dugan. Dili pa kaagad to si tatay. Pre! Diin ka man! Magkadagan ka man o ganang gahangos ka man! Kuandre, kanang dito ko din, nanlimpyo ko dito sa simbahan rin niya. Niagay ko sa lawak, gadi, gibutangan sa katong tikuwang nga nabalin na ni Kuandre, ni JR, dito sa daan. Karon rin kay ang mga caretaker na kaguliyang man. Kunya, pag-agi na ko, nangutan na ko sa naun sa mamudiaday. Tingon sila nga, ang pasyente nga ti Kuandre, kining Kuandre, kanang papatay na pre. Luya ko. Dili! Pagkaluoy ni Manoy! Patay na pre, og kiputos na kini mga puti pre. Ginoo ko! Nahala, atong sa iyang lawak. Dali na ka mga brothers and sisters. Atong. Litoy! Uy, Dre, wala na ba si Hain! Dre? Oy, Loey! Hain man si Litoy. Mura gisugo. Hain man ang patayng lawas. Tuwa sa lawag, sa gibutangan ganina. Ato, anta. Op. Ani ara. Wala sa niyo ang habol. Nawalis na. Rose. Ana ara siya. Dili kini tinuod.
imo siyang amahan. Tay, tabang mata, tay. Bangon, tay. Bukang imo mga mata. Tay, maluhoy ka. Tay, ni ano ko. Andam ko mamaway sa kong pagkuhan ni mo, tay. Tay, ni ano ko, tay. Masiluha ko, tay. Maughan man sa mga luha ang imong mga mataros. Apan di mo na mabuhi ang imong amahan. Hain man ang pagkatinuod sa imong pagka-Kristiyanos. Gawa ka magatabang sa imong kagalingong amahan. Pagkawa ko maglahong rus. Nga nakatabang ka sa aking tao, apan pursuso ni mong amahan. Imong napasagdan. Hain ka ba? Sa dihang nangita siya kaninyo. Nabali ka din, he? Nabi si manang ni mo. Saan na tabo din mo? Kahilak mo ka. Kinsa ka na nagigda? Manoy! Manoy, manang! Si tatay! Wala siya! Si tatay? Wala siya! Ay! Wala si tatay. Tay, ano ko Mas Antonina, ay bauday niya sa tanan ng tanan. Tay, nasa ilo ako. Pakita ko ako unta. Ay, galak ay. Ang mamawit ko. Ako ay. Kaya masagot ko kang honor sa insurance company tayo. Ako mapalubong ng tatay, ako ang kapagwangan. Manoy, manang. Tagay ko ninyong higayon na magkasilbi ni tatay. Ako ang mapalubong ngayon, Manoy, manang. Mga tik pag-aron ingnon ka mo. Hain baga mo. Sa dihang nangita siya kaninyo. Hain baga mo. Samtang siya nagpakiluoy nga mudayon sa iyong tagsa-tagsa ka Pinoy ana. Nagtinuluray ka mo. Nagpakabisi ka mo sa iyong kalibutanon nga kalihukan. Unya karon maghilak-hilak mo. Pasaylo nga dili ko kamo katugutan. Gamoy mulubog sa inyong mahal. Kami na sa among parokya ang mupahiluna kaniya. Nahala sige. Cesar, Loe, dayongin na ninyo siya. Dayon.
ang inyong amahan. Ating Ama, paghihirap ko, tanging alay ko, inaalay ko, paghihirap ko, ano man ang hirap ko, sa buhay kong ito, iaalay ko, para sa inyo. Ingon niya na ang realidad sa kinabuhi. Usahay, kung doon ay tao, mo'y ni amuma nato, ni padako, ni atiman, o nagpakabana ka nato. Bisan sa itong mga hidala. Usahay, pagabot sa panahon, humanta nila kahimoi sa ilang mga maayong buhat. Dili na ta makahimo pagbaos, o paglingi man lang kanila, pagabot sa panahon. Anahan na lang nato maamguhan ang atong mga pagkulang ug mga kasaypanan kung sila dili na nato makasulti madunggan o di ba ka makitaan. Ug hinatapos ang atong sugilanon nga gituyo pagsuwat o gipahaom adi pad sa ulod nato sa adlaw sa mga amahan. Sugilanon na naguluhang anak, ania ang inyong amahan. Katong mga sugilanon na atong nabati mga hidala, sinulat o lubos sa direksyon ni Kuya Dudes. Recording technician Cesar Louis Ricamara. Audio editor Christian Felnay. Music and special effects Kyle Braza. Og sa dili pa rin kami hingpit na manamilit kaninyo mga pinalanggang sukintig paminaw o mga kahidalaan, ania ang mga tao nga naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon sa papel ni Rinaldo Almer Mabalato, sa papel ni Bobong Sean Pantaleon, sa papel ni Janet Bea Malate, sa papel ni Rose Joyce Rica Jimenez, sa papel sa asawa ni Bobong Judesa Damasino, sa papel sa pari Ferds Yuno, sa papel sa adik Janday Bughaw. Inabagan ini mga masunod: Christian Felnar, Lorimel Bilyondo, Cesar Louis Ricamara. Daghang salamat sa inyong papaminaw ug hantod sa sunod higayon sa atong panagdungog ug panagkuyog. Happy Father's Day. Dalayo ng Diyos. Ako'y mahina, minsan may pagdududa, ang tangi kong pag-asa, ang Diyos ating Ama. Paghihirap ko, tanging alay ko, inaalay ko, paghihirap ko, ano man ang hirap ko, sa buhay kong ito, iaalay ko, para sa inyo, iaalay ko, para sa inyo. Na, ako sab gani tay. Kung dili tungod sa imong pagpaningkamot tay, di jud ko mahimong usa ka pulis karon. Unsa ka ito? Naglalis Ini kita di Ako na.
Sige na good. Sige na good. Net. What did me lain tapadulnan? Luy kis tatay. Ano sa kapuyan? No, dili na ko na siya nadawat diri. Daghan kay kog mga kuan. Mga kan... Ay, di ko kalito po yan. Ay, salamat. Nahuman na gid ang misa. Salamat taon Ginoo kay daghan ang nanambong karong Domingo ha. Daghan yung collections. Kapsan. Anong hayabot ka din eh? Gusto. Gikan akong naglimos. Kadiyot. Pare ka ba din eh? Nga naman, malabik ko na akong pare. Ako'y pare din eh. Ay, ako may pare. Kad, di kam luoy. Tata na gano'n. Sampai na tayo. Mukay.